Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang pista ni Santa Teresa sa Avila or Santa Teresa sa Batang or sa Santa Teresa de Jesus. Berhin og doktor sa simbahan usa ni siya ka Carmelite nga madre nga nahimong reformist sa simbahan ug sa ilang Carmelite order together ni Saint John of the Cross sa until towards the end of 16th century. Mga 67 years old ni siya, namatay na, pero nagbilin siya modelo sa usa ka santos nga kinabuhi, labi na gyud ang iyang mga sinulat ug usa sa famous niya nga spiritual exercise kanang iyang the inner castle sa atong kinabuhi nga moagi ta ng mga 7 castles in one mansion of God in our lives para moabot ta sa langit. Atong iyampo nga sama ka ng Santa Teresa, kita usab mangandoy nga moadto og langit ug ang ato usab nga mga leaders sa simbahan ug sa gobyerno dadon unta ang katawhan sa tinuod nga Diosnong kalambuan. O ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit ani ato mga slots hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kalambuan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga nagdasig kang Santa Teresa pinaagi sa Espiritu Santo aron iyang ikapakita sa simbahan ang dalan sa kahingpitan. Itugot nga maalimahan unta kami sa kanunay sa kalanon sa iyang pagtulunang langitnon ug modilaab kami sa tinguha sa matuod nga kasantos. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, bisan kinsa ka pa, wala gayoy katarungan nga maghukom ka sa uban. Kay kun maghukom ka sa uban, apan nagbuhat ka sa ilang gibuhat, gihukman mo ang imong kaugalingon. Nasayod kita nga matarong ang hukom sa Dios sa mga tao nga nagbuhat niining mga butanga. Nagtuo ka ba nga makalingkawas ka sa silot sa Dios kung buhaton mo ang gibuhat sa uban nga imong gisaway? O giabusahan ba nimo ang iyang pagkamaluluyon ug pagkamainantuson ug pagkamapailubon? Wala ka ba masayod nga gikaluy-an ka sa Dios aron ka maghinulsol apan gahi kag ulo? Busa, gihimo mo ang kaugalingon mong silot
nga labi pang dako unya sa adlaw nga ipadayag ang kasuko ug matarong nga hukom sa Dios. Kay gantihan sa Dios ang tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. May mga tawo nga nagpadayon pagbuhat og maayo ug nagtinguha sa himaya sa kadungganan ug sa kinabuhing walay katapusan. Hatagan sila sa Dios sa kinabuhing dayon. Apan ipahamtang sa Dios ang iyang kasuko ug kapungot sa mga tawo nga naghuna-huna sa ilang kaugalingon ug nagsalikway sa kamatuoran aron pagbuhat sa dautan. Paantuson ug sakiton ang tanan nga nagbuhat og dautan, una ang mga Hudyo ug unya ang mga dili Hudyo. Apan hatagan sa Dios og himaya, dungog og kalinaw ang tanang nagbuhat og maayo, una sa tanan ang mga Hudyo ug unya ang mga dili Hudyo. Kay walay pinalabi ang Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, gihatagan mo ang tagsa-tagsa katao, sumala sa iyang mga buhat. Ginoo, Ihatagan mo ang tagsa-tagsa katao, sumala sa iyang mga buhat. diha lamang sa Dios, mipahulay ang akong kalag. Gikan kaniya, nagaabot ang akong kaluwasan. Siya lamang ang akong bato, ug akong kaluwasan, ang akong kuta. Dili gayud ako masamot. Ginoo, ihatagan mo ang Tagsa-tagsa katao, sumala sa iyang mga buhat. kalag ko, pahulay diha lamang sa Dios. Kay gikan kaniya, nagaabot ang akong kalauman. Siya lamang ang akong bato, ug akong kaluwasan, ang akong kuta. Dili ako masamot. Ginoo, Ihatagan mo ang tagsa-tagsa katao, sumala sa iyang mga buhat. salig kaniya sa tanang panahon. O katawhan ko, abli ang inyong mga kasing-kasing sa iyang atubangan. Ang Dios mao ang atong dala.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon, pagkaalaot ninyong mga Pariseo, naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulo kabahin sa mga lamas, ingon sa herbabuyna o kaningag o uban pang utanon, apan nagpasagad kamo sa hustisya o sa gugma sa Dios. Kining mga butanga kinahanglan inyong buhaton sa walay pagpasagad sa uban. Pagkaalaot ninyong mga Pariseo, gusto kamo sa espesyal nga mga lingkuranan sulod sa mga sinaguga ug nga yukbuan kamo didto sa mga merkado. Pagkaalaot gayud ninyo, sama kamo sa mga lubong nga walay timaan, nga wala lamang hibaloi sa mga tao nga ila di ay gitamakan. Unya, usa sa mga magtutudlo sa balaod, miingon kaniya, magtutudlo sa pagsulti mo niini, imo usab kaming gipakaulawan. Si Jesus mitubag, pagkaalaot usab ninyong mga magtutudlo sa balaod, gipapas-an ninyo ang mga tao og makabuktot nga palasunon, apan kamo mismo dili gani mohikap niini bisan sa usa ka tudlo ninyo aron pagtabang kanila sa pagpas-an sa maong karga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Daghag mga prinsipyo nga gisunod ang matag leaders, mga epektibong leaders. Una si Santa Teresa sa Avila, doon na sad siya'y prinsipyo na gisunod o mao'y nakapahimo niyang balaan. O ang prinsipyo maogyod ang pagsantos sa kaugalingon, una pa nimo santoson ang uban. Muna iyang basic principle. Si Kristo maura sa nangiya, kay maura sa gisunod ni Santa Teresa. Ang pamaagi sad ni Kristo, matod pa niya, kinahanglan leadership by example. Kay ang mga Pariseo, maayo lang musulti, isip mga leader, pero dili ka maong mutuman, labi na gyud sa hustisya o kaangayan. Ang mga magtutudlo sa balaod, mga legislators and lawyers, gisaway sad ni Kristo kay sigig himog balaod, pero dili ka maong mutuman sa balaod nga ilang gihimo. Sa inyong tanaw karon sa atong katilingban, labi na sa atong gobyerno, iapil na lang sad ang simbahan kay gi-reform man sad ni Santa Teresa ang simbahan. Sa inyong tanaw, nausab ba ang kinaiya nato karon, labi na tang mga Pilipinos, daygunonon kata ni Kristo o sawayonon gyapon? Kusga. Ingnay mong tupad, ingna sawayonon kaayo ta. Ayaw ingna sawayonon kaayo ka. Sawayonon kaayo ta. Una, di kita kaikyas sa silot sa Dios. Matod pa ni San Pablo sa unang pagbasa, magsigi kag saway, magsigi kag hukom sa imong isig katawo nga sad-an, unya nagbuhat sa dayeg ka og sala, dili ka exempted sa silot sa Ginoo. Mao man ni rin hitabo sa atong katilingban, ang atong mga leaders, labi na ka na mga legislators o ang atong executive, ipakapi nato ang judiciary, kay mura sad sila ni kunayb sad ang uban nila, magsigi og saway sa usag-usa, magsigig apply sa balaod para idat-og sa usa, pero sila sad
otro sad nga nagbuhat sa maong kalapasan. Parehan ang confidential fund. Siging datog og confidential fund cases sa Vice Presidente. Unya dili hilabtan ang confidential fund nga purting dakuha sa presidente. Magsigig pangita sa 125 ba na, 150 million ba na kung giun sa paggamit, dili pangitaon ang tag 4 billion kapin kada tuig nga budget sa confidential fund sa Office of the President. Og plus pagyud ang mga confidential funds sa mga laing opisina nga sa akong nadunggan, pasabot na ni Senador Marcolita, moabot ko no og duol-duol mga 700 ka opisina ang naay confidential funds. Nganong dili man usisahon? Nya kinirabang mga opisina ha, gasigi og akyos sa opisina sa Vice President, nya sila dili mo lantad sad sa ilang confidential fund o giunsa nila paggamit. Kanang ingon ana ba? Ni kamo mga asawa, magsige mo yaw-yaw sa inyong bana kay nakasa. Wa sad mo isa. Magsige kag ingaw sa imong bana, bakakon ka, ikaw wa jud ka kapamaka. Sige. Da, hilom lagi mo. Na ay gyud kumpiyansa. Sugdi gid diha nimo. Sige kag ingong daw imong silingan, ikaw sige kag palit og slot. Sige kag palit, congratulations. Unya, unsa may resulta? Silutan gyud kuno, makalilisang ang silot sa mga taong nagsigig pakasala. Ug ang mga tao sad nga nagsigig panaway sa makasasala pero wa say hunong sa pagpakasala, maapil og silot. Ang nakaapan ra ba mga igsuon kay ang silot sa mga leaders makapaapil sa mga members nila. Hastang mga inosenteng mga membro maapil sa silot. Sama nang inigkalusno sa atong mga flood control. Unya mo baha nagmaayo. Ang mga leaders nga nangurakot ana, nindot kaayo mga balay tuwa didto sa mga dagko kayong subdivisions nga dili maabot sa baha. Kinsa may gibahaan? Ang wa kadawat sa kwartang dagko kayong ilang gikurakot, maoy maganto sa baha, mao pagin mga matay tungod sa baha. Kanang ilang gikurakot nga mga riprap diha sa karsada, kanang para dili mo landslide, aron dili na mga ligid na mga dagkong bato. Di man kayo maigo ana ang nangurakot ana. Di kay maigo, kisa may maigo. Ang nagdaan ng mga habal-habal, kanang gasigi og drive kada adlaw nga hand to mouth existence, maunay kasagarang matumbahan ana mga kahoy, kanana ang mga sa panadiha, mga bato, landslide, kana mo'y magantos. Muna, grabe kaayo ang silot aning mga leaders nga tungod sa ilang binuhatang ngilad, naapil ang mga inosente. Matod pa din ni San Pablo, inyong gipahimuslan ang ilang pagkamapaubsanon, ang ilang pagkamainantoson. Yes, kitang mga Cebuano, practically tanang mga Filipinos, labi na tang mga kabos, mainantoson man gid ta, mapailobon man gid ta, ato maganing gi-re-elect ang anak sa usa ka administrasyon na diktador kayo, nya karon naghimo na sa siya giyang kaugalingong mansa. Pailob lang ta. Ana. Pero di sa tingali permiho natong pailob. Ato na sa tingaling usbo ning atong sistema politika. Ako nangandoy biya ko ana. Mao sa nay pangandoy sa ako mga maestros una, college pa ko, sige sila ingon nangandoy gud ming mausab na ning sistema sa Pilipinas. Nangamatay na lang sila, ako karon patyuno na sad. Mao na sanay akong pangandoy. Ang saon man ni pag-usab, sundo nato ang pamaagi ni Kristo, pamaagi sa mga santos. Start the change within you.
diha pagsugod sa kausaban nimo nilingay mong tupad ina kanus amang ka mag-usab na dili pwede nga mag-usab dito sa babaw, di na pwede. Ang mag-usab yun ang dias ubos. Pyramid man guni siya, pyramid ba? Pyramid. Ang leader di as babaw. Ug usbo nimong babaw, posible nga dili na mosunod ang ubos, pero ug usbo nimong ubos, mosunod ng babaw. Example, panahon sa eleksyon, kitang tanan nga mga mo-elect o bag-ong mga leaders, di gid ta mudawat og kwarta. Di gyud ta mudawat og kwarta. Sawayo nato ang manghatag og kwarta panahon sa eleksyon. I-declare gid nato ba atong sawayon ato yung pakauwawan ang kanang manghatag og kwarta panahon sa eleksyon gikan sa mga barangay officials ngadto na gyud kinatasan nga mga officials nga managan. Ato yung sawayon, kita may electorate. Kita man ang naas ubos. Ug ato nang buhaton mauwaw ng mga kandidatas politika nga manghatag. Mauwaw, manglipaghong ang naong ana. Og din ana sila manghatag. Di ba? Inkapadir, unsaon man sa nato pag-usab ang dias ubos nga mga piranha man kay nistanan. Kusog man kay mudawat, akan na, mao lagi na. Mao na diha. Mao na ako isip pare, sige lang gyud ko giyaw-yaw kay ako wa man jud ko mudawat anang panahos eleksyon. Sa unya pa dir og modonate ang politician. Dawaton basta dili panahos eleksyon. Jadi man sana nako i-announce mo bitaw dinis ato wa man tay gi-announce dinhi. Bisag unsa pay ranggo nimo, donate ka diri bisag imo paning pakyawon tanan natong project, di gid ka i-announce. Bahala nag-imo kong ingnon pa dir i-announce ako diha be. Og parte ganig pabor-pabor kay ni donate kunuhay ka nya i-announce ti ka dili na nako buhaton. Pero ilista lang na nato didto kay ato man nang i-control ang monitoring sa accounting, pero di ta mo announce dinhi muna slot lagi atong i-announce. Bahala nagmaingon ka wa man lang ko hisguti kadako sa akong na-donate. Bahala ka di dili ti kay announce. Ano man day? Pwede na dili. Anya ka mo ganahan mo ana dili. Mao nang wa mo mamalit kay gusto mo magpa-announce. Nasa uban sige palit og slot kay nindot ni kay dili ta i-announce. Ana depende lang na. Ikaduha, sa mga mudagan sa posisyon sa katilingban, kamo nga nakakita nga angayan gidi ay usbo ning atong sistema sa politika, apil sa dinhi simbahan, ayaw mo panghatag. Ayaw gyud panghatag. Mapildi gid noon ka. Pero ayaw gyud. Nya isigi lang nag-share. Dili man na siya mahitabo overnight. Dili sa na mahitabo kausa. Sige lag-share. Parehitong 2022 nga eleksyon. Pwerte man tong hinatagay. Dinawatay ta. Nailad ta. Kanang tawag lag na budol. Kay nidawat ta nang hatag pod sila. Dagko kay panghatag kadto sa karong midterm elections, porte sa daghanang nang hatag, naglinya sad ang mga kanahan dito pangayo. Mao na ang resulta, ingon ani lang yapon. Tanawa ra gud unsay gibuhat sa mga midaog sa Congress o sa Senate. Mao ra gyapon batasana kay nga naman sila man gyapon na ang nanghatag. Nya iagi-agi lang ana mga ayuda, pero ayaw kong kalimti na diha ang ngan sa politisyan. Ang mga naong, mga ngan, murag yung ilan ng kwarta, gikan ra ba na sa katawhan nga nagsigig buhis, nya manimba pa gyud, mao bitang jutay na lang kay ihog sa kolekta kay ibayad sa buhis. Sigig kwenta ng ilang mga taxes, nya ang kolekta di na lang makwenta. Sige lang. Hunungan na kamong nakasabot.
Nya magsugod ta sa gamay. Ayaw pagsugod sa dako. Kana ding sunog nga dagko kayo, nagsugod ay nas dakong kayo. Di man nagasugod. Sa gamay. Pero mo sila obra na. O pasalamat ta nga naay daghan rong mga politicians nga nagsugod, nagyaw-yaw kay di na makaya ang atong kahimtang. Ako isipari di man jud ko tigyaw-yaw kayo sa una, karon mo yaw-yaw na gyud ko kay before ko mamatay may na lang ning ato ning iyaw-yaw. Kita na ning kamot man sa tapaghimo dinhi og mga buhat nga maayo sama anang transparency natay kumpletong record kanang poverty. No, ako isip inyong parish priest, ako ginang gipaningkamutan pagpuyo. Pwede na inyo check upon, inyo kong i-background check up pa akong kinabuhi. Aron mo masayod kung gipuy-an ba na akong poverty, kanasang chastity. Usay mo ra sa tagmailad gamay pero kanang ningkamot sa kuana sad. Ningkamot yun ko. I-check lang mo niya. Namabdos ba to? Di ba? Wag yun. Ano ba? Yan, unsa may akong pamaagi. Sa ako lang ginagmay. Una, wa ko nagkupot sa kwarta din natay finance council nga nagbalansi gyud hasta akong credit card, akong GCash, akong mga bank accounts, tanan kolekta tanan na gikontrol na sa atong accounting sa finance council. Check up po na nilang tanan akong igasto diha, credit cards, tanan gyud. Mao nay usas akong pamaagi aron dili ko tintal anang kwarta kay adto na gunas akong room ang perting daghanan kolekta bisag donot hinuon na kadaghanan pero dako-dako sana mailad ko nga ako na ay nang wa ko nakit-an ikaduha sa kanini ang kuan aning chastity di jud ko mo cut-on og drive og sakyanan ni desisyon jud kong dili ko mag cut-on og drive kay di ko gustong maglakaw-lakaw ko nga ako ra at least na ako'y kuyog ang driver kay mao man na sila yung mga chismoso kayo at least maghuna-huna ko nga kung magbuhat ko og daotan machismis gyud ko aning drivera ni managana ko ba na ako'y kuyog nindot man na mao lang na akong usas mga pamaagi para di kay ko kay magsige na kog drive pila ra may pag-text at angilan ko da eskina nya moingon ako sa opisina di off sa ko hain na huibis pa ko balik tara nga to at tanda eskina ay niguli na nako luspan na kay kog naong hurot ng ata nya moingon dayon ang sekretary nauli na father isa natuog palagi nga naman gikapoy kay gikag di off nag di off na noon perti na nung kapuya naabot kapoy ba na ako kahibaw nya kana sang obedience kanang obedience wa jud koy gibalibaran na assignment sa atong archdiocese og sa obispo bisan gani naglisod ta diri sa kwarta nya muna lang gyapon mo ingon father tabangi gi-raise ning kwarta be yan ani kay natay project mo raise gyapon kog kwarta bahala nangaratol na ta diri kung sao na obedience ba kapoy baya pero dawaton kay obedience man dili sayon sakitan ta unya inighuman pag nako raise sa kwarta naa pag mga istoryang kyaw against nako ibutang pa sa social media apart man na siya sa gitawag og obedience dawaton basta wa lang buhatan nato o gibuhat sad di dawaton sad mingon sa tana thank you nga gi-highlight ni kay at least mapuwersa ko nga mag-usab magbag-o muna dinhi sa atong tubag sa salmo ato gining bantayan unsa may gitubag nato Ginoo gihatagan mo ang tagsa-tagsa ka tao sumala sa iyang mga buhat dili ta niya palabyon kada nato buhat
ihatag po niya ang reward or punishment. Lisod kaayo dinhi sa atong kalibutan ang pagpunish sa mga dato o mga powerful. Makamanipulate gid sila sa mga anang atong kumilik nga ang napildi mo'y palingkuron, ang nidaog ilang taktakon. Di sila mapunish ana kay nga naman sila may balaod. Sila say maka-justify according to their standards and according to their power. Sama anang naay kaso sa ombudsman, unya mahimong head sa ombudsman. Sila ray maka-justify ana, dili ta ka question, igo na lang tang mudawat. Asa ka mangita ana, ang naidaghang kaso sa ombudsman nga present case, mahimo pag yung head sa ombudsman. Lisod na. Di ta ka-punish nila kitang mga nias ubos. Igo lang to, ha? Uy, ngano man? Hala no? Igo rata mo ana. Pero ayaw mo kumpiyansa kamong nagmanipulate sa balaod. Nga nang maingon ka, let us bend the law, but not break the law. Oh, Jesus. Usahay wa ginay kalainan ang bending the law o breaking the law. Wa ginay kalainan sa tinuod nga practice. If you bend the law, tantamount of breaking the law. Di ka na kakontrol ana. Di man gani kakontrol ang wa mo bend sa law, ma-break maganig lahos, samot na nang naanad nag-bend sa law. Murara ko nung nag-roller, anaon, sige higyog bend ang roller. Sige, bend ba? Mahibuong lang ka, mukalit nagpaka, nabali na di ay. Kaya mo manggibend. Kanang kahoy, sige higbaog. Maabot yung panahon, paka gina. Nganong imo mangbawgon, kundi man di ka gusto nga i-break. Di ba? Kana ka imong gibend, paduong ginas pagka-break. Gi-ibend ang imong liog. Sige, ibend. Nga inigbend mo, ibend pag yun. Sige yun. Apot yun ang panahon, balik yun ang liog ni mo. Ano bang di ta kasabot ba? Pero unsaon man nga naaman sila sa authority, igo ratang mingon, oo. Ana. Pero pagbantay mo, kay matod pa diri ni San Pablo, giabusahan ba ninyo ang ilang pagkamaluluyon o pagkamainantuson o pagkamapailobon? Mao ba na inyong gibuhat ron, mga leaders? Apil na ko. Pagbantay, makalilisang ang inyong silot gikan sa Ginoo, kay iyag yung tagaag hukom ang kada tao sumala sa iyang gibuhat. Mao na, magbuhat ag maayo, hoping makatakod tas uban. Lingaw ko anang usa ka kongresista nga batanon, nga isog kayo musulti nga ipa-impeach ko nas BBM. Kana si Saldico, kana si Romualdez, mauna sila yung mga author ani kan kana si kisay nga nana niya. Barsaga. Believe ko niya. Ang iya bang sinultihan? Sinan ka nang iyang gisulti, ingon din siya, gakinahanglan kita og sakripisyo. Una pa nato mabag-o ang katilingban. Unya kung ako o kami mo'y himuong sakripisyo, so be it. Basta bag-ohon ginanamo. We need martyrs aron na mabag-o ang katilingban. Kay ang dugo sa mga martyrs maunay makapabag-o sa katilingban. Aninduta, no? Politisyan na, ha? Pero kami mga pare, ambot, musulti ba kami, ana? Si Santa Teresa o si Saint John of the Cross, mausa na ilang tima, mag-antos tag maayo to the point sa kamatayon, aron mabag-o ang katilingban. Antuso nato ang pagpuyo sa kamatuoran o kabalaan, aron mabag-o ang kalibutan. If you want to change the world, start changing yourself. Nindog na ta.
Mga igsuon, sa atong kinabuhi ang Ginoo kanunay naghatag sa tanang maayong butang ug kabag-uhan. Busa malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan makaamgo sa iyang katungdanan sa pagpalambo sa katilingbanong kaangayan pinaagi sa iyang pagpangalagad sa mga kabus. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga namunuan sa gobyerno magmatinud-anon diha sa ilang paghago sa paghatag og serbisyo ug mga programa alang sa mga kabus ug sila nga anaa sa kawad-on. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga amo ug ang mga mamumuo magmatinud-anon ug matidahuray sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug sila nga adunay mga kabilinggan makakaplag og suporta ug kasiguruan gikan sa ilang mga kabanay ug mga kahigalaan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya nila sa Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga kadtong mitaliwan na gikan nining kinabuhia makatagamtam sa tunayng kalipay tipon sa mga santos didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Langit nun og mahigugmaong Amahan, liguna kami sa among pagtuo, labi na ang pagsunod kanimo. Dawata kining among mga pangamuyo, nga among gituboy dihas gugmag pagtuo sa pangama ni Santa Teresa sa Avila, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pasalamatan ka karuno among Dios, kay gigasahan mo kami ng Kristo Jesus, ang imong anak sa kahangturan, nahimong among kasagaron, putli ug hingpit, ug tapos gayon sa imong kahalangdon. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Madawat unta Ginoo kining among mga gasa, maingon nga gikahimut-an nimo pag-ayo ang gasa sa kinabuhi ni Santa Teresa diha sa pag-alagad kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay angay nga pasidunggan gayod ang imong kahibulungan nga probidensya diha sa mga santos nga naghalad sa ilang kaugalingon alang kang Kristo tungod sa gingharian sa langit. Pagkadako sa gugma nga gipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdanan nga kasantos ug sa pagdapit kanamo sa pagtagamtam dinhi sa yuta sa mga hatag sa umaabot na kalibutan ug busa uban sa tanang mga anghel ug mga santos sa langit nagadayeg kami kanimo sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles,
kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, Santa Teresa sa Avila, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan.
Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoong Dios namo, imong gibusog sa paan nga langitnon ang banay nga nagtahod kanimo. Himua nga tungod sa panig-ingnan ni Santa Teresa, kining banay maglipay unta sa pag-awit sa imong mga kaluoy hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Manglingkod makadiyot, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gitawag og divine renewal. Diyos nung kausaban niya mahitabo ra na kung kita gyud mismo sa atong kasing-kasing magsugod sa pagsunod sa Ginoo dili sa tambag sa dautan.
Salamat sa nagsunod sa Ginoo ug nagpadayon sa pagpamalit og slots ang atong grace para ato ning ibayad atong ato pang previous nga obligasyon dito sa previous na kong parokya katong atong project ditong kumbento. Ang atong halin iabot nag 71,513 ka slots na pay 628,487 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,231 na sad ka challenges ang atong nadawat. Nya ang ato sa dinhing PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela para sa atong mga ongoing dinhing projects ug activities, ang atong halin niabot nag 38,927 ka slots na pay 61,073 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,290 na sad ang atong nadawat ka challenges. Ang atong DPR, Divine Powerful Response para sa atong earthquake victims, niabot ng atong nadawat og 11,033 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Nya ato ning i-distribute sugod na to distribute karong pizza 20 ngadtos norte. Nya ang atong gisentro karon sigon sa nauyunan sa atong PPC o PFC nga anha lang ta mo sentro sa mga parokyang nga guba, tagaan nato sila bugas para ma-distribute sa ilang parishioner nga labing nanginahanglan. Tagaan sa nato sila certain amount of cash, mag-average og mga siguro mga 40,000 to 50,000, 25 to 50,000 depende lang sa atong ma-assess nga damages atong ibahin-bahin ang atong mga nadawat gikan ninyo. Nya padayon tagdawat ani tungod kay mubalik ra man sa tagpanghatag kung ana sa tay matigom nga bay-ubay. Salamat kayo atong pakpakan ang namalit na tong slots. Salamat. Nya pahibalo nga ang atong pagpasuga sa mga lubong sa atong minahal sa kinabuhi sa municipal o sa Catholic cemeteries nato nagpadayo na karon, ongoing na. So anha lang mo diha sa atong simbahan. Usbunako kanang pagpasuga usa na ka matang sa pagampo. Mura na siya nagdagkot kag kandila. Sa una kandila gyud uso. Pero karon na naman tay electricity mo nang suga light kay atong gusto nga ang kahayag sa Ginoo mudanag sa atong mga minahal ug ang kadto sang naapas purgatorio makaadto na sa tinuod nga kahayag. Ingka pa ang naas impierno hayag mangyapon to kay na may kayo, no? Ingka unya di na to malangit, dili din agito sila malangit. Pero ang atong mga pagampo ihatag ngadto sa ubang mga kalag nga naas purgatorio nga pwede pang malangit. Nya sa tinud-anay ang atong pagpamisa nga ma-apply ngadto sa laing mga kalag makahatag na gamayng kahupay sa pag-anto sa impyerno sa mga kalag. Ngano man katubit ang kalag sa dato og ni Lazaro, inom daw mo? Asa man mo ato, gusto mo maliwat sa dato o Lazaro? Ibaw ko Lazaro, kikibaw mo si Lazaro dito sa langit. Pero dinis kalibutan, gusto kita madato. Pero ang dato nga nag-anto sa impyerno, niingon siya, Ginoo, Amahan, papulia si Lazaro ngadto sa amo, kay doon na pa ko'y 5 ka igsuong lalaki, nga parihasan na kong kinabuhi, may na lang nga dili sila maanhi unta sa akong nahimutangan. Sa ato pabisan ang naas impierno, muampo sila nga kaning mga buhi pa, dili unta maadto sa impierno. Nya kung naay mga kalag nga maluwas nato, pinaagi ning atong paghalad og mga pagampo sama ng pagpasuga. Malipay sa bisan gani katong naas impierno ang imong gipahinungdan, nya tuwa siya sa impierno, at least naa siya gamay bang
murag to sa tubig nga nakapa kibra og dutay sa kainit ngayang gibati. Muna nga di gyud mausik ang atong pagampo. Way mausik sa gahom sa Ginoo. Unya ang atong preparasyon usab sa concert sa Sweet Notes dinis ato December 14 ongoing na. So amo lang niyang ihatag ang final mga next week siguro. Musugo datag declare og nagkinahanglan tag mga benefactors, sponsors niya ang atong ticket na ay gold, na ay silver, na ay bronze. Niya na dayoy general admission. Mura mamugwa lay nahitabo. Usa ni siya ka fundraising ni nato. Ma-enjoy sa ta niya. Mingon bitaw mi pagkahasol sa pagpreparar aning fundraisingan ni daghan kay ma-involve nga tao. Niya ang income among gibana-bana o atong islat-slat makuha ra mag-usa ka semana. Ang posible kung naa may income niya ang kahasol perting hasola ug mauna siya ay dakong ginansya kana bitang muhasol ta para sa katilingbanon nga kalihukan mo na pinakadakong ginansya nga dili mabayran og sapi ug mao nay atong gitumong ani dili kay nang ginansya sa financial ang ginansya sa atong pagtinabangay sa atong kalipay nga hasta to mga dili manimbahay malipay tungod sa atong gibuhat. Di ba? Muna amo lang niyang i-announce kung unsa nay progress niini. Nya karong Lunes mao ang atong paghatod sa mga hinabang adto sa norte. Iampo ninyo maayo ang panahon. Ato na ng pangandaman ang PPC o PFC mao'y maghatod ngadto together with some personnel. Di lang kita magdaghan kay basig napuno na lang hinustaw ang sakyanan wala na hinoy hinabang niya mongaon pagid mo dito nagausik-usik lang mo sa kuan. Dili tayo og naamoy sakyanan niya gusto san mo kuyog lang bitaw. Kay atong ato nang dadon atong hinabang dos norte ay human sa misa dinhi sa alas 6 karong Lunes larga dayon ta nya hangtod na gina siya mahuman gabihan bahala na basta hangtod mahuman. Unya kaning ang ato dinhing Camino Rosary ako lang nang ipahinomdom na kada nagyod na siya Lunes, Miyerkules ug Biyernes human sa misa Camino Walk dayon ta. So karon sa gabiin ana sa tay Camino Walk. Ako ang raguna mga 20-25 minutes dali ra man kay mahuman. Pero malingaw na ta kay dunay sakripisyong gamay. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Maanaa usab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita